Ganihan o himog suman. Yan ni may ka pandire. Dinabangay. Ani kanindot dire. Tawag mo tika dayo. Di pala na mangud na ayan ko. Lima ka kilo, pulo ka lubi. Sabi na dira yung bubulubi ko. Abot-abot ng Manila ng bubulubi ko niya. Di man ang panosog dali. Abot. Mao? Di man ang panosog dali. Abdan isa kasi mana dito ko madaot no. Kay kato ako agani. Gimail pa na mo og Queensland, gikan sa Melbourne. Unya nasaag pag yun. Ayun ko base na daot na to. Sure da insa nga pag-abot siya. Wala man, lami pa man gyapon kayo, ko naglanam ang pud to. Pero nagyapon